Tingog. Ang kahulugan sa pulong nga tingog mao ang mga pagkurog nga mobiyahe sa hangin o sa laing medium o paagi nga madungog ining abot sa dalunggan sa tawo o mananap. Mao kana ang kahulugan sa pulong tingog. Tingog sa akong mga lakang. Mga lakang o tunog. Tingog sa tao, sama sa akong tingog, sama sa imong tingog. Tingog sa tao. Og mga nagkalain-laing mga tingog nga dungog sa atong igdalungog nga mao ang dalunggan. O importante gayud kaayo ang pagtuon nato sa kabahin sa tingog tungod kay kini adunay kalambigitan ang musika naglangkob sa mao sa tingog. Ang atong leksyon karon kabahin sa tingog og sa iyahang kabaliktaran nga gitawag og kahilom. Kay kung walay tingog, ubanos ang kahilom. Ang pagpakpak gamit ang duha ta ka kamot naghatag kini og tingog. Sa musika, ang pagbuklad sa mga kamot nagpasabot or timailhan sa kahilom. So, dinhi lang una kita sa atong unang leksyon. Aduna pa kini sumpay mahitungod sa tingog o kahilom. Kini si Teacher O'Neil, magaingon kaninyo. Daghang salamat!